Panaugon gikan sa mga bus ang ubang pasahero kung maghinubra na ang kapasidad niini og dili mutuman sa gitugot nga load capacity. Mao kini ang bag-ong mando ni Gobernador Gwen Garcia karon nga anaa ubos sa General Community Quarantine ang Sugbo. Aniya ang taho ni John Fredson Granada. Kung masakpan sa kapulisan ang bus nga makalapas sa gilatid nga kapasidad, panaugon sa kapulisan ang pasahero sa bus kung maghinubra kini sa gidaghanon sa mga pasahero nga gitugot sa mga pampublikong sakyanan nga mobiyahe sa probinsya sa Sugbo. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, parahon sa kapulisan sa checkpoint ang mga bus, minibus ug mga van for hires aron sutaon kung nituman ba kini sa gitugot nga kapasidad sa gidaghanon sa mga pasahero. Mao kini ang gikasabutan atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia sa opisyalis sa PNP, Land Transportation Office ug sa LTFRB kaniadtong Agosto 5. Last in, first out, buot ipasabot kung mo-overload ang dipasaherong sakyanan, ang katapusang pasahero nga nisakay mao ang panaugon. Obligado usab ang dipasaheroan nga sakyanan nga maoy mo pick up sa pasahero nga gipakanaog. Magmuntar og pinakalit nga checkpoints ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo aron masiguro nga magsunod kini sa quarantine protocols nga gilatid sa executive order sa gobernador. Mao na ron ang gi-implement for the first time. 12:01 kagabi. So midnight pa gi-deploy na ni ato mga checkpoints sa PNP. Unya mutabang sa HPG. This is for buses, minibuses, nga kinahanglan mo agis terminal. Now for katong mga shuttle service ang LTFRB ana. Nakalatid sa iyang Executive Order number 35-B nga kinahanglan nga moagi na sa South Bus ug North Bus Terminal ang tanang bus ug minibus nga mobiyahe sa lalawigan sa Sugbo. Didto sa terminal, mokuha ang mga bus og trip ticket nga adunay QR code nga naglatid kung pila lang ka pasahero ang gitugot nga ikarga niini og pila usab ang ilang nakarga paghawa sa terminal. 75% ra sa seating capacity ang gitugot ubos sa EO ni Garcia. Karon nga anaa ubos sa General Community Quarantine ang Sugbo. Kung ano na pa'y bakante, mamahimo pa silang mo pick up. Matud ni Garcia, ilang nahukman ang maong proseso aron mas klaro ang sistema ug mas dali alang sa kapulisan pag-inspect sulod sa mga bus. Kani nga sistema will extend beyond August 15 because we find this to be a more orderly way of treating una sa tanan the requirement for buses to pass through bus terminals. And there's only two nga authorized. North Bus Terminal o ang South Bus Terminal. Ikaduha, prevention of overloading. Klaro naman nga kutob ra ka diha. Naanaw mga PNP nga mo check. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga balita sa Sugbo karong adlaw. Atangin ninyo kanunay ang dugang pa nga mga kalambuan ug kasayuran pinaagi sa pag-subscribe sa among Facebook page ug YouTube channel. Ako si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon.